Welcome to my channel, Vlog. Akong garden guys, saluyot. Na-garden jud ko ani. Tungod kay lami kay ni siya gawas pa nga lami siya gulayon. Kuan pod kanang halimbawa maglisod og libang magsira tag kaon ani. Sitag gulay ani para maayo ang atong pagbawas. Ug daghan pod nga sakit nga maayo ani nga saluyot. Mao nga ako magtanom jud ko og saluyot. Dali ra pod kay ni itanom ning saluyot kay kuan ra na siya. Isabuwag lang nimo, pasagdan lang nimo diha yun ana. Ang mga bungan niya moturok ra pod na siya. Maskin pang ibton pa na siya, mahurot pa na siya, pero ang mga lison niya, mga bunga moturok na sad. Mao nga dali ra jud kaayo pag alaga sa saluyot. Importante limpyo lang jud siya. Sama ana limpyo ang ihang punuan. O nindot kaayo ang dahon sa akong saluyot. Wala jud mga bangag-bangag. Nindot kay siya gulayon. Dako kay nigtabang sa mga maglisod og kuan, libang. Dako kay siya tabang para sa ilahang paglibang. Ang saluyot guys, pwede pud siya panglimpyo sa atong naong. Sa akong nabal-an, matud pa sa mga katigulangan, kaniadto daw sa ilahang panahon mao ni ang ilang pang limpyo sa ilang naong. Og magpabilin daw nga bata ang atoang panit. Inusnos lang sa atong naong ang dahon sa saluyot, bali imo lang siyang puga-pugaon hangtod nga gawas ang duga o inusnos sa naong. Ingon ana ang pwede nga gamiton sa saluyot, dili lang magulay siya, pwede pa day siya pang limpyo sa atong naong. Kung gustuhon, pwede pod bago ka maligo, nusnusan sa nimo ang tibok nimong lawas sa imong gipuga-puga nga dahon sa saluyot bago ka maligo, aron magpabilin nga hamis ang imuhang panit. Sa paggulay naman, pwede siya gisahon lang nimo siya, tapos pinauga with siyempre mga lamas ug tuyo, lami na kay siya. Pwede pod siya lawoy, daghan pwede ani nga himuon para magulay lang jud siya. Pagtanom na mo og saluyot guys, kay dili lang sa magulay siya, pwede pod pang limpyo sa atong panit, pang limpyo sa naong. Og ang atong panit magpabilin siya nga hamis. Maskin idara na ta, magpabilin nga nga bata ang atong panit. Maulang ni guys ang akong simpleng video. Daghan kaayong salamat sa tanan nga mutan-aw aning akong simpleng video. Pa-like, comment, subscribe. Thank you for watching.